Babae, may problema. Karoon na kang kitag babae? Walong detail. Kini, wala dyan makasunod sa kuha karon. Ma'am, tamang. Tamang dia. Muhatag mong puntamang. Sir, kain ko, sir. Gutom na ako. Mga tago, kumaayon mo no. Taysa. Pamilya, tingnan nga ni ba? Nakita ko sa salida ba? Kumuhata ko kita niya ba? No! Diwata ni ba? Tagaan ako ni! Kita mo gusto? Sayang man. Sorry. Ang gutom naman kay God. Sige, sir. Salamat. Ako na rin panihapon niya. Wala kay, wala, nihatag? Or unsa ba? Kung sa day gusto ni mo di ay. Gagi, abi na fair. Pero, Aisa. Vlogger ka no? Tagaan ko naman 100,000? Or duman na? 200,000? Dili ko vlogger. Pero nakuyatag ni mo. Ambi na mo kamo. Lain piyaso ba? Guwapa na kasi Angelina bay. Guwapa man gyud na pre kay alangan ikaw daw na ay mga kanang pagpagwapa sabi niya na ginaludlod sa Gani, no? lawas. Pero basta nakita na ko sa bay, piyaw na kay sa ana na kay sa glawas niya. Gusto eh. Kabalo ka pre unsa issue na Angeli karon pre? Wala kay Pita gidong dili na lagi doon sa muntang na lagi doon sa kanang mag-ana lagi do kay kanang kuan na ba kanang murag ma-tense na siya sa kanang iyang part ng mga lalaki sa kamera. Isa nga Angelina mo pasabot. Angeli kam kanang sa kuan biba kuan. Dili na mao. Classmate na to sa una ba nga si Angelina nga. Tay Dako na kay kabag-uhan ba? Tay baka pre wala man kanang ingon pre si Angeli kuan man ko sa biba kuan ang Dili man si Angelica nga akong pasabot pre. Ang good oy. Pre, isa. Ijan man ako. Naana ta diri ah. Nalagi ka uban na mga kuan. Sa tiguang Siya na no. Oh. Tawon nito. Asa mo ko mo gidala? Relax lang. Kay kitagaan kini magpita. Mahanag di po. Tagaan di po nagka-award. Sorry. Salamat kayo. Unsa man ang award? Kung sa may gusto ni mo sa imong kinabuhi. Gusto ko kwarta balay. Ug yuta. Pero sa karon wala mo jud kayo yab yun. Pero kailangan ako babae. Babae, may problema. Karoon na kang kitag babae? Walong detail. Ano na yung ulo? Inyong bita kong buo. Inabit ang gipaksitan. Hindi mo kay pita ko di pakpakan mo ginagmay tanawang ulo. Mao na. Oh, ulo sa lalaki. Taysa. Di ba doon ang tuwag yata ng pita? Ay di na sila di oy para mag-moment na sila Okay, di. bahala na siya dala. Sige, kauna na. Oh, duha bitaw. Dapat doon ang babayang mo gawas. Duha bitaw ang hihatag na ko sa imo pero hulat lang. Sige na. Madali. Manyakis oh. Padapin. Kasi may ko kasong powers. Kalami kayo. Boss? Hindi na eh. Asa naman ka? Wow. Puro japo ng ulo. Ikaw man na Jenny. Ako majud ni. Pero ikaw man na Adya. Awa, ulit magug ka. Sunod ay lagi pag inulit.